Mga kapuso, mas prefer ba ninyo ang pagkaon og organic food aron ma-achieve ang healthy lifestyle? Well, this morning, usa ka Dabawen nga organic farmer ang atong mas ilailahon pa kung asa iyang i-share ang iyang journey as an organic farmer turned entrepreneur. Si Maria Iluminada Garcia o mas iladong si Luella. It's a great morning, Ma'am Luella, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, Ma'am? Good morning po, Argil. Maayo man. Ma'am, before nato isgutan ang imuhang ginakabisihan karon nga farm to table resto, gusto na masayran ang imuhang istorya kung paunsa ba ka nagsugod ni ining natad sa farming. 10 years na ko na naga-natural farming diri sa Wangan. Pag sugod ko ana, wala gani ko'y naibawaan pod sa farming. Nya nag-eskwela kog natural farming, tapos ako dayong gi-practice diri sa akong farm niya. Sa awa naman ng Diyos, 10 years na akong farm ng natural farming. O aside from farming, nakapagtayo na rin ako ng restaurant dito sa farm. Pag sugod na ako sa yuta, wala jud siya sulod ba. Naay ka nang nabilin lang ng mga kakao, so ako lang siyang girehab niya. Gihinay-hinay na ako na siya tanom og mga fruit trees, pagkahuman mga saging, ana niya, nagsugod ko gulay, niya hantod sa nidaghan na sila. So karon puno na gid kayo akong farm hasta ang hayop, kumpleto po kog hayop. Kana, inganang naitabo diri sa kuha. Wow, it's like gitransform jud nimo, Ma'am, no, ang bakanteng luna ngadto sa usa ka garden nga puno sa nagklase-klaseng pananom. But Ma'am Luella, adunay mga curious about organic or kay ginatawag nato nga natural farming. Please share with us kung unsa ni siya klase nga practice of farming, Ma'am. Ang among practice diri na farming is natural farming. Naturally grown ang among mga gulay, mga hayop namo, ang mga fruit trees. Kinahanglan balance ecology siya. Wala jud mi nagaspray or unsa ba diha, bali hulat lang jud mi na kanang mamunga sila at their own pace yung aming mga tanim at saka yung aming mga hayop. Ang pinapakain namin yung galing din sa farm na mga gulay, mga anak. Ma'am Luella, sa pagsugod sa pandemya, unsa ba ang inyong pamaagi aron magpadayon ang inyong income? Ilabi na nga aduna sa buong mga workers nga kauban sa pag-ugmad sa inyong farm. Nakoy mga workers diri, nakoy mga farm workers, napud ko'y mga kauban diri na taga diri lang pud sila ba. Ana. So, may kanang mga katabang pud sa mga silingan, makahatag tag trabaho kanang maski atong pandemic, sa awa ng Dios wala may ka experience pud na kanang gipauli sila kay gipaundang sila trabaho. Diretso amo ang trabaho katong pandemic time na nag-lockdown hantod karon. Wow, nice to hear that, Ma'am, no, nga padayon gihapon ang panginabuhian sa inyong farm workers bisan pa man sa nahitabong pandemya. Apan, kamusta sa ba ang pagdawat sa mga customers sa inyong organic food, Ma'am? Actually, naglisod pa ko sa unag baligya. Naglisod pa ko explain kung unsa nang organic, kung unsang maayo ang organic sa lawas sa tao. Lalo na ngayon na pandemic, mas more na naging educated ang mga tao. Diha na ako nagsugod na lang og open og sariling restaurant para gamiton ang farm produce. Habang tumatagal, yung mga tao nakailanag mga organic, so at the same time nagapalit na sila organic o kanang gusto na sila mukaon sa mga restaurant na organic ang ginaluto. And I'm sure nang hinam-hinam na, Ma'am, no, atong mga kapuso viewers nga matilawan ang kining farm to table dishes gikan sa inyong organic nga mga pananom. Apan alang sa mga kapuso viewers, Ma'am, nga nagpuyo sa mga urban areas o dili ba kaha gamay lang ang ilahang luna pero buot nila nga mananom, unsa ba ang mga angayan nila nga buhaton aron ma-practice kining organic farming? Maski naa ka lang sa subdivision, pwede man ka gihapon magtanom, mag-container gardening ka, pwede ka mag-alaga ng manok mo, pwede man yan. It's about time talaga na kumilos na talaga yung tao ba na baguhin na nila yung sistema kanang dili gani. Kumbaga iasa lang nila yung food nila sa grocery, yung ganun ba? Alright, daghan kay salamat, Ma'am Luella, sa pagbisita din hilang sa At Home with GMA Regional TV ug amping always, Ma'am. Thank you po sa inyong time na i-feature kami para ma-share po na mo ang ginahimo diri. Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.